Update kabahin sa Davao Region Athletic Association 2026 kay Nagpakitang-gilas ang Davao Durians Volleyball Team. Human nila gipaluka pa ang Tagum Premiers sa ilang season opener karong adlawng Lunes mga kasama, Pebrero 23, 2026. Di nakab-ot nila ang Kadaugan mga kasama sa score nga 25-13. Isip upat ka beses o upat ka higayon nga nagkampiyon sa secondary men's volleyball sa Davao City Athletic Association kon di ka determinado ang koponan nga makuha pag-usab ang corona kon kampyonato sa Davra 2026. Sa pagkakaroon ng andam na ang maong team alang sa ilang ikaduhang dula ugma aron masiguro ang sagunson o padulong sa finals. Samtang dakong kalampusan sab ang nagaatagamtam sa Davao de Oro human nakuha ni Charlen Cos sa Maragusan National High School. Sa Davao de Oro ang pinakaunang gold nga medal sa Davao Region Athletic Association kon Davra Meet 2026. Human nga nanguna kini sa secondary girls 3,000 meter run sa athletics event sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex sa Tagum City, Mankilam karong adlawng Lunes, Pebrero 23, 2026.